So mayong buntag mga igsoon, no? Amen. O sa atong igsoon nga taga Barrio 5, Campo 5. Amen. So nindot kayong mga pulong nga gipatpat sa atong igsoon, no? Nga pinaagi nila nga gigamit sa Espiritu Santo. So salamat og dalay ko ng Dios. So nindot kay atong tema ang cross gi pasigarbo ni Pablo. No, so kung si Apostol Pablo gi pasigarbo niya ang cross, so kita dapat nga ato gi pasigarbo ang atong Ginoo. No, so atong basahon ang pulong sa Ginoo ang Galacia 6:11. Matod sa pulong, tanawa unsa kadako sa agi sa mga titik nining akong gisulat kaninyo. Pinaagi sa akong kaugalingong kamot. Sila nga nagatinguha sa paghimog maayong pagpasundayag sa lawas, mao ang buot magapugos kaninyo sa pagpasirkonsisyon. O aron lamang nga sila dili pagalutuson tungod sa cross ni Kristo. Kay bisan gani silang mga may sirkunsisyon, wala man magbantay sa kasuguan. Apan sila nga naninguha nga kamo magpasirkunsisyon, aron ilang ipasigago ang inyong lawas nga mga lawas. So matod sa pulong mga igsoon, nga adunay mga bisan gani nga sila may sirkunsisyon. Wala man gyapon magbantay sa mga kasuguan. Matod sa Mateo 15 atong idugang, no? So Mateo 15. Busa tungod sa inyo lang tungod lang sa inyong gikabiling-biling nga kalagdaan, inyong gipakaulay pulos ang pulong sa Dios. So nindot kay ang pulong, no? So tukma, di ba? Adunay mga sirkunsisyon. Pero wala man gyapon magbantay sa kasuguan. Anong unsa may nahitabo? Kamong mga maot maayo gayud ang pagkahimo ni Isaias sa propesya. May tungod kaninyo. Sa iyang pag-ingog kining mga tawana, nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil. Apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. So layo lang gyapon kung ikaw mga igsoon, kung kita nga gikatudluan sa pulong sa Ginoo mao lang atong sundon. Kung unsay kamaturan, mao lang ato mga igsoon. Bawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Sanglit sa ilang pagpanudlo, ila mang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. So mas maayo pa di ay kaniadto, no? Mas maayo pa di ay nga katong mga himo lamang mga tao, ila pang gisunod pero ang pulong sa Dios ilang gipakaulay pulos. So mao na mga igsoon nga atong diman-an nga ang pulong sa Dios, no? Pinakabilinon, pinakaimportante sa atoa. Kay mao ning atong kaluwasan mga igsoon. Matod sa atong idugang ang 1 Corinto 10, no? Adunay idugang nato, no? Para ato kaning may baluan, 1 Corinto 10. Dungan ninyo ang batasan sa Israel. Dili ba sila nagapangaon sa mga halad ninyo sa mga ganiya nga katong mga lagda lamang sa mga tao may gisunod kaniadto. Nagapakig-ambit man sa laran, unsa man ang akong buot ipasabot, mao ba ang kalanon kinuod gayud di ay nga halad ngadto sa mga Dios. O nga aduna gayud di ay ing tinuod nga Dios. Dili. Inunwa ang buot ko ipasabot mao ang bisan unsay gihalad sa mga intil. Ini ilang ginahalad ngadto sa mga yawa. O dili ngadto sa Dios mao na mga igsoon kung kaniadto kita nagapangahalad. Mingon ta nga yalad na tuli sa patay, yalad na tuli sa puno kakahoy, walang dili na nato pagabuhaton. No? Kay ingon sa pulong, kay kamo dili arang makainom sa tubig
tupa sa Ginoo, dungganan sa tupa sa mga yawa. Ug kita gipiyalan pod kining kamatuoran nga gipiyan nga ni kanato sumatag sa kanato ug dili lang kay ang apostol Pablo ug dili lang kay sa tanan nato nga mga apostoles mo pud ang atong buhaton. Bantayan nato ang ginatawag nga kamatuoran. Tingnan naman ang 2 Korinto kapitulo 4. Ato nabasahan ang pulong sa Dios. Ano Korinto? Yang gisulat ni apostol Pablo ngadto sa mga taga Korinto. Ug labot pa niini gikinahanglan sa mga piniyalan nga sila magapakita ng kasaligan. Pangutana, si Apostol Pablo ba kagipiyalan sa kamatuoran nagpakita ba siya ng kasaligan? Sumala sa atong nabasa. Nagpakita siya nga siya kasaligan nga alagad sa Dios. Ug mao pud ang atong buhaton. Kaya naman, sumala sa pulong, kinahanglan atong tumano ng pulong sa Dios. Kung kasaligan ng kahang atong mga apostoles, sundugon nato sila. Kinsa ba ang isundog sa mga apostoles? Dili ba mao ang Ginoo? Kay sila nakakita magod sa atong Ginoo. Kay sila mao magod ang nakasusi sa kinabuhi sa atong Ginoo samtang nagpakatawo pa ang atong Ginoong Hesukristo. Dili siya kalibutan. So siya nakasusi ang mga apostoles. Pero nila lang gisulat aron ipalapnag nga ni kanato. Aron ipahibalo nga ni kanato ang tanan. Kay sama sa gisulat diri sa 1 Korinto kapitulo 10 bersikulo 11. Kining mga putanga nahitabo kanila ingon nga pasidaan o gisulat ingon nga tugon alang kanato aron nga mga higabutan sa katapusan sa kapanahunan. So kining tanang mga butana gitugon alang kanato. Mao na ang gisulat kining maong mga pulong aron kita dunay pagkabantayan ng pulong sa Dios. Karon ang atong apostol man, usa ka apostol pinaagi gyapon sa Espiritu Santo sa Ginoo, nagpantala sa maayong balita, nagpasigarbo sa maayong balita. Wan ang iya gipasigarbo ang cross, kundi bisan pa ang maayong balita ni Kristo iyang gipasigarbo una sa tanan. Ngano man nakasulti man ang gipasigarbo niyang maayong balita, sumala sa pulong sa Ginoo dili nato. Sige daw. Sa maning pulong sa Ginoo nag-ingon diri sa pulong. Ang 1 Korinto, ang pagpasigarbo sa atong Ginoo sa pagsangyaw niya sa maayong balita ni Kristo. Sugdan nato sa 13. Wala pa kamo masayod nga sila nga nag-alagad sa templo nagakuha sa ilang pagkaon gikan sa templo. Ug sila nga nag-aalagad sa alaran, nagadawat og bahin gikan sa mga hinalad inihaw. Sabtan ba nato? Kay kaniadto, dunay manggod nga halad nga kinasing-kasing ang matagusan nato ang mga tao. Mao nang ginabuhat kaniadto bisan pagani karon na nagabuhat nga na. Pero sa man nato karon, padayon nato pagbasa. Sa ingon nga paagi, ang Ginoo nagsugo nga ang mga nagasangyaw sa maayong balita magakuha sa ilang kapangabuhian gikan sa maayong balita. Unsa man? Pinagi sa pagpagwali sa maayong balita, sige nagwali sa maayong balita. Mo na ginatawag nga dunay kinasing-kasing nga paghalad. Aron nga ang nagawali sa maayong balita, dunay sila ginatawag nga kinabuhian ba. Pagkakuhaan nila sa ilang kinabuhi, aron sa ilang panaon sa matag-adlaw. Pero unsa man ang ipaglaban ni Apostol Pablo? Lahi ang ipaglaban ni Apostol Pablo ug lahi ang gibuhat sa uban. Kaya naman, aton padayon ang pagbasa. Apan wala ako magpahimulos sa bisan unsa nining maong katungod. Ug wala usab ako karon magsulat niini aron lamang paghimuon ang ingon niini alang kanako. Kay palabihon ko nga mamatay ako. Kay sa pagakuhaan ko niining hinungdan sa akong pagpasigarbo. Kay kung ginwali ko man ang maayong balita, kini wala maghatag kanako og hinungdan sa pagpasigarbo. Kay mapugos man gayud ako sa pagbuhat niini. Ingon nga ako katungdanan. So, sa atong pabahin mga igsoon, kung kita ang matagusa kay nato nagwali man sa balita, dili lang kay ang nagatindog diri sa simbahan. Kay bisan pa ang matagusa kay nato, nagsangyaw manggod sa maayong balita, dili lang kay ang nagatindog diri sa simbahan. Kay bisan pa ang matagusa kay nato, nagsangyaw manggod sa maayong balita. Dili lang kay ang nagatindog diri sa simbahan. Kay bisan pa ang matagusa kay nato, nagsangyaw manggod sa maayong balita.
Formal man o kung dili formal, igunay man ko dili formal. Kanang pulko lang, o nagpaminaw, kanang sharing ang ginatawag ba? Usa man na sa kapamaagi sa pagpalanag sa maayong balita. Pero maurang gani, dili lang na sa formal, sama sa pagsimba, sama sa misa nga ato ginabuhat karon. Karon, ato